Nakahilak si nanay sa amoong paghatag sa grasya nga among gipaambit kaniya bisan ginagmay makasapar na silang pangkonsumo. Nay. Nay. Maying hapon. Sa may kauban mo diyan, Nay? Sa pagkakaroon ako ra kay Ah, Sabadora man ulit ang pares. ha? Sabadora ulit ang pares. Sabadora? Okay, Nay. Isip pangalan mo, Nay? Rehina, Regina? Sa apelyido? Aligado. Ah, Regina Aligado. Ah, ikaw ra usa ka puyo dire? Ni akong pares pero masabadora ulit. Ah, asa man mo trabaho? Oo, kauban na to yung bata. Ay, yung Insa may trabaho sa mong pares, Nay? pila ra bunta. Kontraksyon? Oo, kontraksyon. Ah, kontraksyon. Wadi kay mga anak ni ay, mga anak nimo. Ano ako man sing apo, ako anak to ubos usara ka buok. Usara ka bukid mong anak. Sus may kinakay apo taon nagpuyo dari. Oo, ako Pila edad sa imong bana nay? 73. No, 73 mga idol, kugihan gyapon kayo manarbaho no. Kugi gyud para lang Pero makakaon mo nay ba? duha na gito siya na disgrasya agad na. Na disgrasya siya nay. Ah, Yung tira to din na ito'y bukol riyan ni ganita. Motor na. ya dili hinay sa mulakaw. Sa Ah, Mara na. wait no, hindi gyud kay ano kay kaning pag pangnarbaho lisod jud kayo pangitag. Lisod gid. Pangwarta. Kaya kami nay naami karunay kay manabang mig mga lisod pod pareha na to nga kamo ba tabangonon kayo, di ba? Nakita man ako nang ginuktok ka dani ba? Mo to nakitaan di ka? Isa man magsuga ra man dire, wala may kuryente. Wala may kuryente. Wala may kuryente. Nay kuryente nas poste ang kuan sa barangay na. Ah, pero wala mo dire kuryente. Abis taas. Oh. Play daddy mo nay. 74. Pareha mo ni tatay si pangalan sa mong bana nay? Martiniano. Martiniano. Ah. Sige na niya mo hatag mi ginagmay nga grasya na ha kaniya nay. Di sad mi rabadato gid nay. Amo lang nga nang naay grasya nga among sobra, amo ra ipaambit pod sa kanang parehara pod nato ba nga galisod pod nga nganlanlan og abag-abag sa konsumo, di ba? Mo gyud niya. Nay, nako ihatag nimo nay ha. Kaya nay, bugas ni siya og sirenay. Ha? Oh, may na ginagmay ra na tuwa nay at kanang at least nga makasapar-sapar na sa inyo ang kanang konsumo. Ha? Taga kuan rami San Fernando Lungsod. Sa kuan ba Tunggo. Kanay tabang-tabang na ginagmay ra na nay tuwa nay. At least nga kuha na siyang konsumo tabang-tabang no. Hindi kay kamura man pud duha dire. Makaigo-igo ra mo ni tanan ni tatay. Kada Sabado naman tumuli. Gilang kay ikaw ra usa dire taon. Indot no, pasalamat kita sa Ginoo nay no nga bisan sa ginagmay na tong grasya, ma-share gyud nato sa uban. Yan asa tay gamayng kuanay kanang ginagmay rin nato anay at least nga matabang-tabang siyang konsumo. Kwarta na nay ha. Ika na nay kuan na. Okay ra nay, may problema nay. Salamat din tayo. Ana ginanay kay kaniya to ginagmay ra gyud nga grasya. At least makatabang na lang bisa ginagmay makasapar-sapar sa konsumo. Salamat kini ha. Idol, si Nanay Regina ato na siyang natabangan mga idol no kay nagiano mo sa karsada naginuktok man ngono nga among giduol. Si Nanay Regina ato natabangan mga idol no. Nindot jud kay ni nga atong blessing ipa-share po nato sa nangilanlan ba. Anak gyud na mga idol kay dako kay nagpunto sa Ginoo. Okay nya. Please tag-share sa atong video mga idol sa inyong pag-share mga idol. Dako na kay nakatabang mga idol. Okay, God bless. Dindot ki sa feelings no. Nakatabang ta. Okay, bye-bye nay. Okay, are sa minay. Bye-bye.